Kada tuig, matag Abril 9, gisaulog sa tibok nasod ang Araw ng Kagitingan. Usa ka importante nga adlaw sa kasaysayan nga nagpasidungog sa kaisog ug pagka-patriotic sa mga sundalong Pilipino ug ilang kaalyado atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Apan labaw pa sa usa ka holiday, kini usa ka lawom nga pahinumdom sa sakripisyo, kalisdanan ug determinasyon nga gipakita sa ato mga bayani alang sa kagawasan sa Pilipinas. Ang Araw ng Kagitingan nag-ugat sa makasaysayanong panghitabo nga gitawag og Fall of Bataan niadtong Abril 9, 1942. Sulod sa pipila ka bulan, ang mga sundalong Pilipino ug Amerikano misukol batok sa mas kusgan ug mas andam nga pwersang Hapon. Bisan kulang sa armas, pagkaon ug medikal nga supply, padayon gihapon sila nakig-away aron mapanalipdan ang nasod. Ang Bataan, usa ka estratehikong lugar nga mahimong sentro sa depensa batok sa pagpanakop. Apan tungod sa kakulang sa suporta ug sa grabing kondisyon, napugos ang mga sundalo sa pag-surrender. Bisan pa man niini, ang ilang pagbarog batok sa kalisod mahimong simbolo sa dili matay-og nga espiritu sa Pilipino. Human sa pag-surrender, misunod ang usa ka labing makapasubo nga yugto sa kasaysayan, ang Bataan Death March. Libuan ka mga sundalo ang gipugos sa paglakaw og dulan, usa ka gatos kilometro gikan sa Bataan padulong sa Camp O'Donnell sa Tarlac. Sa maong marcha, ang mga sundalo nagatubang sa grabe nga kainit sa adlaw, kakulang sa tubig ug pagkaon ug brutal nga pagtratar gikan sa mga gwardya. Daghan ang nangamatay tungod sa kakapoy, sakit ug kapintas. Ang uban gipatay sa dihang dili na sila makalakaw. Kini nga panghitabo nagpabilin nga usa ka makalilisang apan importante nga pahinumdom sa sakripisyo sa ato mga bayani. Ang pulong nga kagitingan dili lamang nagpasabot og pisikal nga kaisog sa gubat, kundi naglakip sa mental ug emosyonal nga kalig-on, pagtuo sa hustisya ug sa gugma sa nasod. Sa lain-laing bahin sa nasod, ginabuhat ang mga seremonya ug aktibidad aron paghinumdom sa Araw ng Kagitingan. Usa ka pinakadakong kalihukan ginabuhat sa Mount Samat National Shrine sa Bataan, diin makita ang bantugang dambana ng Kagitingan, usa ka monumento nga nagpasidungog sa mga sundalong nagbuhi sa ilang kinabuhi. Dinhi, ginapahigayon ang flag raising ceremonies, wreath laying, ug mga programa nga ginatambungan sa mga opisyal sa gobyerno, veterano ug mga kabatan-unan. Kini nga mga kalihukan nagpalig-on sa atong koneksyon sa kasaysayan ug naghatag og higayon sa pagpasalamat sa mga bayani. Karon dito sa Middle East, daghang sibilyan, lakip na mga kabataan, ang mga nangaapektuhan sa walay hunong nga giyera, kansa nagpakita sa mga lungsod nga naguba, pamilya nga nangabungkag, ug mga tawo nga napugos pagbiya sa ilang panimalay aron makalikay sa peligro. Sama sa nasinati sa atong mga bayani kaniadto, ang mga tawo karon sa giyera nagpakita usab og kalig-on paglaom bisan sa kalisod nga kahimtang. Ang kaisog sa mga sundalo sa Bataan makita nato sa lain-laing porma, samtang didto sa Middle East dili lang mga sundalo ang bayani kundi apil usab ang mga doktor, rescue workers ug ordinaryong sibilyan nga naningkamot aron mabuhi ug makatabang ngadto sa uban. Kini nagpakita nga ang kaisog dili limitado sa usa ka nasod o panahon. Kini usa ka universal quality sa tao, ang kusog sa pagpadayon bisan pa sa kahadlok o kalisod. Bisan layo ang Middle East na apektuhan gihapon ang mga Pilipino. Ilabi na ang mga OFWs nga nagtrabaho didto. Daghan kanila ang nagatubang og kahadlok og kawalay kasiguraduhan
tungod sa tensyon sa rehiyon. Sa ingon ini nga kahimtang, ang espiritu sa kaisog nagpabilin nga importante. Ang pagtinabangay, pag-ampo ug suporta sa isig katawo usa ka paagi sa pagpakita nga buhi gihapon ang atong pagka mabayanihon ug pagka mahinatagon. Mao ka natong special production sa atong pagsaulog ning adlaw sa araw ng kagitingan. Kini si Bombo Cavillinac and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo!